Ako si Senador Bato de la Rosa. Gikan sa kahilatman sa akong kasing-kasing. Gisuportahan nako ang pagtukod sa RAIDS Coalition. Usa ka panagiusa sa lain-laing kusog nga andam mobarog alang sa kamatuoran, pagpanubag o kaayuhan sa katawhang Pilipino. Niining panahona, dili na igo ang tagsa-tagsa nga pag-away. Kinahanglan nato ang usa ka tingog, usa ka direksyon ug lig-ong baruganan batok sa korupsyon, pag-abuso ug mga lakang na nagtumong sa pagpahilom sa oposisyon. Gipahayag usab nako ang akong tibuok suporta sa pagpanguna ni Sebastian Duterte isip leader ni ini nga koalisyon. Nailhan nato si Mayor Baste nga usa ka isog na ay baruganan, andam, makik-away o iaway gyud niya ang hustisya alang sa katawhan. Ug labaw sa tanan, nagpadayon ko sa pagsuporta kang VP Sara Duterte, Inday Sara, nga nagpadayon sa pagserbisyo sa atong nasod bisan pa sa mga hagit o pagsulay na iyang giatubang. Dili kami musugot na gamiton ang politika sa pagpahilom sa mga leader na tinuod na nagserbisyo sa katawhan. Kining awaya, dili lang alang sa pipila. Kini alang sa tanang Pilipino na nangandoy o tarong na kagamhanan, makatarunganong sistema o mas maayong kaugmaon. Panahon na aron magkahiusa. Panahon na aron mubarog. Dagang salamat, mabuhi ang katawhang Pilipino.